Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. That's Madam Florami. Florami, good morning sa. Madam Magulit sa. Bitaw das kanang Florami kay kuan man ron Domingo. Always man siyang mangginoo. Da ako pag kuya pag atay. Ha? Pang timba. Timbas bahay. Na, aga tayo na. Sila ba attire nga? Ang rubeg attire pali sa isang kuan. Kaya zis ra ni. Diyan ko nung saya, Gisra. Diyan ko nung pang bag, 20. Dito. Ini 20 natag ni Murphy. Ah, hinatuloy Murphy na. and siblings. Sa grabe. Hanggang Pero mo to ka mo, gisang say na og 20 na. Sayal. Ini 20 100 ni. Brand new man ni. Asal may 20. Zis mo 20. So na, ha? Kay ukay ra man ni. Ukay okay bitaw na sayal. Tuwanan ni sa kaninong M. Kayo kay ra ni. Sayal. Muto ka mo, kayo kay ra na. Di man sina. Kayo kay. Wagan ni kaning saninang pila ni katuig gihatag mo na program eh. Kay ukay ra hilig ra ko kay ukay kay barato. Di ba kani paghatag ni mo na, ha? Dugay ra 10 years na. Sa grabe. Kuya ko taga-ag sa hina kay mga patog 10 years. Nimang-nimang pa ko rin sa na paghatag ni Pulrami. Sa karon na aghapon. Pinangga mo yan lang po sa rin na ay dyan na hinatag. Basta isang hinatag. Basta hinatag ani ampingan. Mauni. 10 years na kunin nga. Dugay na. Lapas na. Huwag pang tos buri na paghatag. 10 years na to. 10 years na din eh. Ay dyan na hinatag sa una. Ito pa ni San Juan. Paghatag din na. Yes, nanay. Oh, dito. Kasi ba to? Nanay. Oh, dias nanay dia. Hi. Makay ka. Tingog. Kaya na pala magigusab. Hi. Ha? Hi. Yung papa. Makita yung papa. Napasama ako ni mami. Yun na. Ni work ako. Sama ka ni mami? Yes. Saan? Bakit? Good. Nag-almusal na ba ka? Wish. Hi, pulis. Aliana, wala giliha. Tiri tapat ni Prometer. Na sila dia manggino sila. Tiri sa mali mong say na tir sakit na og Paris. Ha. Ala nagusbat man di ay ni. Ha. Kuan. Sugod-sugod. Sukud. Bila po? Taga sa blor. Kanta tayo ra. Tutira. Sa. Katay nga. Paka ko nagbog diri tay. Promi tapad ko na promi. Dana kami. Paka ko na sinanay papaka. Tanod mo na nay nagbitay. Lay tiri. Bunti na. Dingin na ri. Lagaraw ko no. Paksi di. Ato nay di nagunting ko nay lay tiran ran tana. Nana tira si Binti. Ay sigbin. Nadi sa may hana. Namangan da pagbuhok promi. Aw tiri. Ako pagka. Baga dana prop. Alin rang. Alam sila mga bag. Kasi nang bag mo hinatag tiri. Ngatag na ngati Cheryl. Lagi ko spawn. Kansa. Namangan nang takagbuhok para sang promi tanos promi. Banga nagahagano nga sabod. Pangalay. Mga nagito ang kapag nakato simbahan. Uli. Asa di ba ka mo apil nila ay? Nagisuan si nanay. Iblangan naman ka na, ipahit-pahilan lagi mong buhok. Ha? Iblangan kang purami. Lawan, isuan. Lagi isuan. Kaya dagyan ni pilit ng kamot. Hanim na yung suwa. Tama sa kong sudlay ba? Tapos salamay sa suday. Awa na. Shiny na. Dahan ang puti na. Dari. Lumilig, nagkwanta kagihilin tayo mong sahin na tiri. Aw sandal. Tapos tiri dia. Hi puti, grabe na bira galing kay guwapa din mo. Hi na. Tiri burst. Ang atong bukod ang sinina guys na. Ha? Akong gipanpa. Dalon ko ikaw sa himay. Parang pa ako nito si Maya. Kinsa ka si Diboy nga. Ani Hala mo si Diboy walin ko ana. Wa mo nagkundilin. pasaylo. Di dia nagkuan. Ako. Di na.
Mataas ang kuan bantu kay wana ko yan. Marami. Musakay din mong duha. Yes, dan. Tanas marami balik-balik. Uy, Masri. Mga na lang yung buhok tiri. Bangan sige man. Hoy, bangan. Dasundi dia. Di ilang kuan. Hanap na doy. Ay. Hanap na. Painit. Sandal. Sandal lang purami. Aisa. Sibukan ni mong kuan dia Aisa. Tukong-tukong. Aisa. Kasi juga dengar ke? Mister mo buhay ana polo. Uy, bag sandal na purami. Asam lima sandal. Tahu na sila to amalimbah. Alas. Lakaw na, day. Dali, day. Nagore na. Takong hari kay das kuan. Dali nga rin. Tapos aliana na eh. Yan na. Mister. Nagore iro. Paus sila palong simba sa istiri na bilin. Sa may sakdan ni kuan. Tiri na eh. Si sakdan tiri. Tapos aliana na eh. Yan na. Kay Duzan. yan na. Na si mama. Hi na, good morning na dali. Tara. Good morning kay mongita rabas mama nimo. Tara. Good morning, ma. Good morning ma, na ano sa man kamuli ma. Kamuli, ma. Ato bang daris? Ajo. Ato di pangaway. Nanay. Ato bang ri? Mama. Pwede- Kanimo ma. Hindi wala pa kung mo, ma. Gay mga kunus kuan. Si Kuy tawag atong tawag Kuy ron. Ama ko. Mablang tukoy. Kuan na nay? Kengan. Tulad sa kusina. Tapos dyan may driver. Ito ko sila ko sa nila to. Sakdang tiri si Janjan. Kaya tapay-tapay, nay. Ay tapay-tapay. Oh, Siliksian naman. ha? Nasiliksian. Kaya tapay-tapay sa ibabaw, nay. Kabay tapay-tapay. Sa ibabaw. Nay, tao ko kita. Nanabo na dito sila. Janjan dia. Tiri! Tir! Mo tiri! Nanas Janjan. Ano di ka mo sakay? Tira. Nay. Sandal sa kagtasog tikod. Kantay sa kono dan kono si Maya siya. Tra kay naulian na. Naulian nagdangdanggan. Lagi ko sa ni Kuya Ruby sa nay. Kuan, sandal. Sandal ni Pluramito. Ano man kay ng kagpan? Aw. Kay ng kagpan. Hamalik siyan. Ay magaday. Yun, nanggot na nay. Cute si nanay. Si tatay. Cute pod.